Mga One Piece fans, get ready kay inyo na ma-meet and greet in person si Makenyo Arata kinsa nagdala sa papel nga si Rorona Zoro. Iniyo siya makitan sa personal ug live sa ipahigayong kalihukan sa Manila karong Nobyembre 17 hangtod na sa Nobyembre 19. Busa, andama na inyong mga One Piece costume ug expect og mga only selfie. Og syempre, kinsay dili kiligon sa pagginaksanay nila ni Dino og ni Carding. Nakurat ang duha, dihang sila nagtupad og katog. Gani, ang ilang scene nakaani og mga reaksyon sa mga fan. Samtang sa love story nila ni Stella ug Atom, daghang mga fans ang gikilig sa first 2 episodes sa Love Before Sunrise. Nakaani sila og mga positibo nga mga reaksyon, diin sagad sa mga fans, midayeg kanila. Busa, atangi sa musunod nga mga adlaw ang nagkanindot nga love story nila Stella ug Atom sa Love Before Sunrise alas 8:50 sa gabi.